Pagkaalaot nato, kung dili nato pamation ang mga propeta sa atong panahon karon, sila nga nagpahinumdum kanato sa kabubuton sa Dios. Pagkaalaot nato, kung dili nato tugutan ang ilang pagsaway, mumapahigmata kanato ug muagni kanato sa padayon nga pag-usab sa kaugalingon. Labi pagayod kitang alaot, kung kita mismo dili magpakapropeta, kung dili kita musaway sa mga butang na sukwahi sa kabubuton sa Dios. Of course, in a charitable way. Kung dili kita musangyaw sa kabubuton sa Dios. Kay kitang tanan, nakaambit sa pagkapropeta ni Kristo diha sa atong pagkabinunyagan. Mga igsuon, maayong adlaw sa tanan ug welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Ryan Cortez, usa ka predikon sa Archdiocese of Cebu. Mabasa nato sa atong ebanghelyo karong adlaw, kining mga pulong, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamog nindot nga mga lugganan alang sa mga propeta, gipatay sa inyong mga katigulangan. Unsa ba di ay gibuhat sa mga propeta? Unsa man di ay ang tahas sa propeta? Masumada kini sa duruha. To announce the will of God, ang pagsangyaw sa kabubuton sa Dios, ug ang pag-denounce whatever is contrary to God's will. Ang pagsaway sa bisan unsa nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Sayon ang pagdawat sa announcement of the will of God. Apan sa makadaghan, lisod dawaton ang pagsaway. Sakit maigo, mahangan ta. Ilabi na kung nakomportable na kita sa atong naandan nga usahay sukwahi sa kabubuton sa Dios. Dili ba kung kinsa pagkadtong nagtinarong, maupay atong himuong dautan? Mao nga gustuhon nato nga i-eliminate, pahilumon ang nagdala kanatong discomfort. Matud pa, the only good prophet is a dead one. Busa sayon ang paghimog lubnganan alang sa mga propeta. We want to keep them dead. Kaya ang ilang kinabuhi, nagtulisok man sa atong kaugalingong kinabuhi. Busa pagkaalaot nato, kung dili nato pamation ang mga propeta sa atong panahon karon, sila nga nagpahinumdum kanato sa kabubuton sa Dios. Pagkaalaot nato, kung dili nato tugutan ang ilang pagsaway, mumapahigmata kanato ug muagni kanato sa padayon nga pag-usab sa kaugalingon. Labi pagayod kitang alaot, kung kita mismo dili magpakapropeta, kung dili kita musaway sa mga butang na sukwahi sa kabubuton sa Dios. Of course, in a charitable way. Kung dili kita musangyaw sa kabubuton sa Dios. Kay kitang tanan, nakaambit sa pagkapropeta ni Kristo diha sa atong pagkabinunyagan. Gidihugan kita sa Santa Crisma, aron ang kahumot ni Kristo, bukuyanap unta. Gihatag kanato ang kahayag ni Kristo, aron mudan-ag unta kini sa atong palibot. Busa karong adlaw, gihatag kanato ang kahigayunan sa pagpili. Kaalautan ba o kabulahanan? The choice is yours.